kinabuan. Ang problema sa illegal drugs musangpot usab sa lain pang suliran nga mao ang prostitusyon. Tuyong gisuhid sa News 5 ang mga dapit kung diin kasagaran mag-atang og customers ang mga babaeng namaligya sa ilang duog. Among gilibot ang mga dan gikan sa dakbayan sa Sugbo ngadto na sa siyudad sa Mandawi hangtod sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron sila kumustahon. Sa News 5 Special Report, Leslie Cabanadi-Vistil, Sugin Lini. Among nabantayan nga dili na kaayo magpakita silang mga naong ang mga commercial sex workers tungod sa nagpadayong pagpangronda ug pagpangsikop sa kapulisan human adunay mga report nga mobiktima sila og mga langyaw ug bisan pinoy nga mogamit kanila. Usa sa mga commercial sex workers ang gisuwayan sa pagkuha sa News 5 team siyang habig aron ilang mapagawas ang ilang kasagmuyo sa tanan ilabi na sa kapulisan nga ilang gihulagway nga muputo sa ilang panginabuhian. Apan usa kanila ang wa miatubang sa kamera ug igo lamang nga miingon nga tungod sa ilang kalisod ug aduna sila gibuhing anak ug nag-inusara na lamang sila sa kinabuhi ang nagtukmod kanila nga mosulod sa prostitusyon. Gisaway usab sa mga commercial sex workers ang pagsigi ug sikop kanila sa kapulisan. Diin matud pa, nagtinarong man sila sa ilang trabaho ug wala man sila manghilabot sa ilang customer. Apan lahi nga commercial sex worker ang miatubang sa News 5 diyang mitugot kini nga makapagawas iyang gibati. Emosyonal nga misaysay si Quincy ang kasinatian sa kinabuhi nga mo'y nagtukmod kaniya sa gihulagway nga malaemperong kinabuhi sa prostitusyon. Pinugos dyan ako. Sutian ka ma'am. O akong ginikanan. Wala akong ginikanan ka nang wala lang mo salit ko ako. Di ko masudingin ani ma'am. Sutian ka ma'am. Sakit ko sa kong buot. Ay, kanang murago ko na ribiribigon. Antod karon, wala man gani. Wala na man gani magpagas sa kong ginikanan. Sa kong bana. Sakit kayo, ma'am, oy. Susama sa nagmahay pagmaayo si Quincy ang nasinating kami niyon. Apan wala siya mahimo kundi sa pakigbisog tungod og alang sa nagtutoy niyang anak. Ako bana, nagtrabaho ako bana. Iyan ang isuyo. Oo niya. Sulahangan ko tag-duha ka semana, limitanan ko tag 300. Niya. Di ba lali mo o ang imong anak na magtutoy nimo. Niya. Siyempre ka nang magtutoy imong anak nimo gutom ka ayo. Anak ka nang wala ko ilang choice. Gipadayag usab ni Queen nga unta sutaon sa kapulisan kung sikin sa gayud katong mga commercial sex workers nga naghimo og daotan aron usab dili maapil ang mga nagtinarong og trabaho. Tuod man nga ani mo pamarta, depende lang ang gumit sa mga babae. Doon na amo gyud babae nga maghilabot pero dili sa mga pulis nga kanang ilang biyan na nila nga kinsa manghilabot kinsa di sila sige palakop na mo niya. Nga sila tabang, ilang di pandakop. Tinarong pangwarta. Nabi ang gibuhi ba yan? Nabi ang mga anak. Tinguha ni Queen nga mahawa siya sa lapo kung asa siya nahadugmo tungod usab kay wa siya planong mahigmata ang iyang anak nga masayran nga usa siya ka commercial sex worker. Kahinungduman nga sa milabayng semana, ang kapulisan may rescue sa mga commercial sex workers tungod usab sa mga nagtipon og nga reklamo kalabot ining mga nabiktima sa pagpangawat nga mogamit og mga babae. Leslie Cabanadi-Vistil, News 5. Mga automatic tubig machines nga gibutang lang sa daan gipang embargo na sa Cebu City Hall kaganina. Lakip nga nadala pag-embargo mao mga butang nga gibabag sa mga sidewalks. Andrea Patenya, Sugin Limi. Naukay ang mga tao dinhi sa downtown area kaganihang buntag sa dihang mipahigayon og joint operation ang probe kon Prevention Restoration Order Beautification Enhancement gasa kon Garbo Asenso Sumbanan Alyansa ug ang Cebu City Health Department sa pag-embargo sa mga automated tubig machines nga naglaray sa kadalanan. Kini gihimo human nasuta sa City Health nga why sanitary permits ang mga ATM nga kalapasan sa Chapter 2 Section 6 sa Presidential Decree 856 kon Sanitation Code of the Philippines. Base sa water sampling sa City Health, ilang nasuta nga ang tubig gikan sa pipila ka ATM positibo sa E. coli bacteria. Apan ang gipang-embargo kaganihang buntag mao kadtong nahimutang gawa sa mga establisamento kay mas exposed kini sa kontaminasyon. Amo nakita sa among literal nga dunay uban nga among street children ba ila gyud suyop po ng tubo. Imagine ka ana, ila kanang mga bata
Gipang putol ang mga kandado sa mga ATM nga way nagbantay. Samtang gihatag ang mga sinsilyo nga halin sa ATM ngadto sa mga tag-iya nga diha atol sa pag-embargo. Ang uban nga tag-iya wa na mo reklamo. Apan aduna say nakiglaling sa mga opisyales sama niing tag-iya sa Metro Appliance Central Plaza Incorporated. Matod pa, wa sila hatagig notice sa wa pa ang confiscation. Apan ang mga opisyalis miingon nga mibalibad ang establisamento sa pagdawat sa ilang notisya dihang gitunol kini kani adto kanila. Gimakag sa tag-iya nga sa gawas nila kanunay nga gidisplay ang ATM ug wa lang kini napasud kaganihang buntag. So sa ato pa day ma'am na, excuse ha, sa ato pa day kung walay operation, asa na siya nabutang? Isulod. Anyway. Apan lahi ang version sa istorya sa iyang trabahante. Pero siya, duro lagi na siya. Sa gawas lagi. Sa gawas, pero pagkasin na namod. Mipakita sa bug permits ang tag-iya apan matod sa City Health ang permit alang sa establisamento ug di alang sa ATM mismo. Hindi dito sanitation, ang iya sa as real estate lessor to yung sanitary permit. Ang iya o gatong health card sa employee nga tig-ilis sa butilya. Yan ang may glawas mo tong iyang gipakita. Way nabuhat ang tag-iya ug nadagyod ang iyang duha ka ATM. Mikabat og 19 ka ATM ug duha ka coffee machines ang gipang-embargo sa City Hall. Nadausab ang mga kabtangan nga gibutang sa mga sidewalk sama niining duha ka refrigerator. Kini kalapasan sa City Ordinance 801 kun obstruction of sidewalks. Tungod kay di maembargo kining ATM nga built-in sa bungbong, pasirad-an kini sa probe tungod kay bisan ug aduna sila'y permit, nakita nga hugaw ang ilang automatic tubig machine. Kay di man gid siya mopasar as to sanitation. Anawa ko. Diba? This is parihara mo ra man sitwasyon na diha. So kuhaan lang tanan og kuan picture unya haron atong i-refer sa treasury for sa ilahang inspection. Bisan og nag-uul, way mabuhat ang mga suki sa ATM. Simple, gusto na sa mga uban tao, makita din ng barato, di ba? Usay ko sa mayor nga kuan ato say na yang nakambot nga yang tuo sa mayor. Okay man. Gipaybaw sa probe sa GASA ug sa City Health Department na unang hugna pa lang kini sa ilang operasyon ug nga di sila mohunong hangtod nga di nila masakmitan ng mga automated tubig machines na way sanitary permit ug gipasagdan ra nga naglaray sa kadalanan. Samtang kining mga confiscated na nga mga ATMs dinhi gipahiluna sa buhatan sa probe sa Dan Hungkera, Barangay Camagayan. Kung buot kining lukaton sa mga tag-iya, gikinahanglan usa silang mobayad sa 500 pesos nga multa ug mokuha og sanitary permit ug health certificate gikan sa City Health Department. Andrea Patenya, News 5. Gikatakdang magtigom ang mga abogado sa syudad sa Talisay ug Dakbayan sa Subo aron masulbad ang territorial dispute sa duha ka syudad kalabot sa usa ka luna sulod sa South Road Properties kon SRP. Kini ang unang lakang nasabutan sa dili pa isangat ang maong isyu ngadto sa korte. Atong balikan si Andrea Patenya sa report. Ni-request man ni nga muundang lang una og trabaho in the meantime, no? Posibleng modangop sa korte ang Dakbayan sa Talisay kung di gyud hunungon sa syudad sa Sugbo ang ilang construction sa 61.6 million pesos warehouse facility ug 39.9 million pesos repair bay dinhi sa South Road Properties. Apan matud ni Talisay City Legal Officer Attorney Alfredo Sipalay, makigstorya usa sila sa mga opisyales sa Cebu City sunod semana. Ug kung magwagahi gyud gihapon ng Cebu City, diha na sila magpalaban sa korte. Ang Dakbayan sa Talisay mideklarar nga nasud kini sa ilang territorial jurisdiction ang gitukod nga proyekto sa Dakbayan sa Sugbo. Are you planning to seek legal remedy after this? Yes, ultimately, but not at this time, not at this point na dili na mo nga tungod kayo sila mo tuo sa among cease and desist, amon na silang ikihadayon, no, not at this point. Musway o nami og istorya nila. Si Cebu City Administrator Attorney Jose Marie Poblete mibutyag nga bukas sila sa usa ka panagtigom. Di nila buot nga moresulta pa sa litigasyon ang maong issue. Hindi man pwedeng mag-istorya ng korte karon yo pag makamit ang mga personalities involved ba. There are issues here that I think personally does not need the intervention of the court.
Matod si Palay nga iyang girespetaran ang baruganan sa Cebu City nga wa pagtahod sa ilang cease and desist order. Apan iyang gikwestiyon ang paggamit nila sa Presidential Decree 1818 isip pangatarungan nga bisan ang korte di makapahunong sa usa ka government project ug hilabi na ang usa ka LGU. Apan matod si Palay, ang Cebu City mismo ang nakalapas na kaniadto pa sa PD 1818 human nilaguba ang koral sa Cebu Port Authority sa may kompanya maritima. Gikural sa kanang CPA, no? Cebu Ports Authority, kay di-claim sila nga ilan ng yuta. What did Cebu City Hall do? Ilang giguba ang koral kay wa ako nang mangayo nila og fencing permit. Oo. Kay na ako nang na-locate ang yuta sa Cebu City, na ang jurisdiction sa Cebu City. Bisan og lain pagtag-iya na. Oh, yan anong ilang nang gibuhat nga sa gobyerno man sa tong CPA. Samtang ang Cebu City siyang bahin mi question kung anong nabanhaw pagbalik ang issue sa pagpanag-iya sa SRP nga nahilom naman unta kini sa dihang nakakuha og titulo ang syudad sa Sugbo niini. Migawas karon ang mga huhungihong nga basin og gihunghungan ang talisay sa mga kontra ni Cebu City Mayor Michael Rama. Murag nahibong sa kung anong gitingkay nila and what really is nganong na without even informing us sa formally lang sa bag, ibon kung anong na-pick up din sa media. Not true. There are no powers that be. There are no powers has been na nihunghong namo. We're on our own. Matod si Palay, di nila buot makikontra sa Cebu City ug buot lang nilang mabayran sa buhis nga angayang mapunta sa panudlanan sa dakbayan sa Talisay. Gani di lang ang warehouse ug repair bay facility ang buot nilang buhisan, kundi lakip na kining lugar nga giingong himuan og pantalan sa Cebu City. Apan matod ni Poblete, di kini usa ka pantalan, kundi usa ka jetty nga maoy manalipod sa SRP batok sa kusog nga bawd. Andrea Patenio, News 5.